Mga ka-BG, niining milabay nga mga Bibo Gyud episode na to ang kanitong Bibo Gyud Daily. Atong nakauban atong duha ka iladong bisayang content creator o atong nang sa simple nga term nga vlogger. Ila-ilaw na itong nag-usab sila ni Burns J. Ilado usad kini nga vlogger, content creator sa Cagayan de Oro City. Burns J, enter the air. Big time guests. Sa naman ka content creator ba or also known as vlogger man sa mga simpleng tao no ay mas kuan man gid siya mas kuan sa kanang medyo high end ang content creator di ba birthday? Yes, kuan lang mas in layman's term okay naman ang vlogger but for me para nakuan ko ay content creator. Sa pagsugod pa lang nimo sa imong Burns J Facebook page o kanang YouTube channel nimo, Instagram sa mga social media platforms, kinsa man ang pinaka nakulbaan nga gi-interview nimo, giatubang nimo, nag-on air mo duha, kinsa man ang sa nagisugngano? Isa sa mga pinaka-grabe nga interview na ako nga nakulbaan gid ko nga na-measure gid na ako pagkatapos. Kaya ako na-interview ang akong high school or college crush na si oh my god, si Sek Martin Andanar. Woo! Party! Si Sek Martin yun. Si spokesperson pa yun nato mismo. By that time, I had a chance to interview manggod si Sek Martin manggod. Kabalogi ko nga murag national level lagi nila akong pagkalaban. First time to nga naagi nga gid lugar nga big time gid nimo no. Mo toy big time gid nimo nga personality kibali. Yes, that was my big time nga personality gyud nga interview. Murag nakulbaan gid ko. Hey, murag grabe kung makita nimo akong interview, grabe singot na kaayo ko. Murigin ako tumalitan. Dili man halata. Dili man halata no, naay mga gipakita karon nga mga clips karon video gikan is di ba? Hawas bago pa naman i-post kaning about kang Will Smith, di ba? Pagpanagpa, right? Oo, yes. Pagsagpa ni Will Smith no sa kono napos si Piolo. Wow. It's a prank, Piolo. Di ba? So balik ka na to sa Sek Martin tuod by the way Burns J. Yes. Burns J. balik ka na to si Sek. How was he like pagkakita nimo na in person, that was that your first time ba makakita nimo sa personal? Yeah, it was my first time yun nga nakita nako siya personally. Like grabe, I was so starstruck. And kamusta yung height? Yung height, taas kay siya. Ako, 5'11 naman gid ko, pero mas taas pa gid siya sa ako, 3. And my God, you know what? Buotan king a person, approachable, pero my gosh, ang energy bito kay murag pang lapas gid sa Ginoo ko. Grabe nga energy. Murag lahi lagi og si Sek Martin Andanar ba. Grabe gid nga kurog lugar to nimo. By the 5'11 ka tinuod imong height? Yeah, I'm 5'11. Asa dili mo ba? Na may mga dili kalitok sa height hit. Na may maingon ibis height hit. Kasi mga hit. Yung wala ba ko hit, puro na ko love hit. Wala siya ibis height na imong hit. So anyway, Burns J, napakoy pangutan na lain nimo kung papilion ka sa superpower nga makuha nimo karon dayon. Unsa imong gusto? Kanang mulupad ka or ma-invisible? Kung wala sa pangutanan na nga si mulupad ka, Superman or invisible? Mas maayo ng invisible ko, no? Sige, explain. Okay. Para tanan chismis ako makagilap. Way palabyon. Invisible nga right? Tanan ang amay makita nga dili ko mapansin nila nga nag-exist di ay ko. O di ba? Okay, Burns J, napay isa ka serious kani nga question. Unsa ka tinuod nga si Burns J lami kuno? Lami, muluto. Papanahon mo na question, ikaw bitaw lagi. Unsa lami daw ko? Lami ba muluto? Lami. Is it true? Di, actually lami gid ko. Pag muluto bitaw joke, just kidding. Muluto, siguro okay lang, normal. Mabusog ya po na akong pakanon, ana, o niya. labi nang gutom nag-ayo no, ay pamahaw, ay paniuton, ikaw din nagluto, kaon na lang yun, mabusog yun. Yes, ana, busog dito, basta ako'y muluto, no?
Wow. Anyway, musugot masag ka sa suggestion na ako muuyon man pagkuan ni no. Kinaan dunaw tatay grupo ani mga vloggers, mga content creators no mag-unite unta tanan para magtinabangay ta sa mga bag-ong tubo, ang mga bag-ong nagsugod pa no. Kay doon na Yes. mga content creator karon vloggers nga dila na nato i-mention ngalan nga medyo mangisnab na no. Na dako ng pangayo na ako gikoy kaila. Di na nato i-mention nga. So do you think mo atong sugyot karon nga na dunay united nga club or something nga group nga mag-united na tanan magtinabangay ang mga vloggers, mga content creator? What can you say about it, Burns J? Ako Bisaya man gyud ta no. Ako mas nang atong suportahan ang isa ka party list nga nagrepresent gid sa ato mga Bisaya, mga Kabisayan no. So ako I would love the idea nga mag-collaborate ta ng content creators no. And you know what? Mura man ang atong tingwa sa kinabuhi nga dapat magkahiusa tanan ba, no? So why not? I mean, I would love the idea. I would like to support that idea gid kung naa ganin na siya. And as ako lang advice lang sa mga content creators, kung abot na mo sa level nga taas na kayo mo, ila pud kalimpi ang inyong mga roots, no? Nga mamansin gyapon ta, no? Kay ang kinabuhi sa tao nga nagsama ra sa usa ka bato, it's hard. Ang atong kinabuhi sa kalibutan, isa raman, no? So, why not make friends, cultivate friendship, di ba? Anar magud na. So, ang di marunong lumingon sa pinanggalingan ay sana walay maan. Maan, mahog isda, unsa? Ang di marunong lumingon sa pinanggalingan ay walay batasan. Isayag yun! Isayag yun! Isayag yun!